May namong sabot gahapon yung sayo mi dito sa Marabilia Ruins Building. Mga to pamano ni sila. Bati! Pagmata mo! Naunsa ba? Nagsabot ag hapon ng sayo ta? Gilihan ko naman kayo. Ano na kayo? Apa nyo ba kabarin nyo? Nabuang na! Pagmata! Daman na ka! Bati! Pagmata! Sige, subukan nyo lalaman eh. Babarilin ko kayo. Bati! Bati! Pagmata! Uy, ikaw manila ba di? Kanyara ka ba di? Daman mga bati! Ha? Sure oy. Sige! Pukawan na sila kung ngadto na ta! Udto na kayo! Kuy! Pagmata na oy, kimanto na ta. Naunsa ba oy? Ayaw in taon eh. Maluoy ka. Hindi ako lalaban. Please. Na, buang na ni. Hoy, pagmata. Gidama naman noong ka oy. Kuy. Oy. Hey, sakit tato eh. Manumbang mga badi. Na, buang gidaman ka. Ha? Mau ba? Ahak oy. Sige, mukawan na sila. Dung. Mata na kay mga lakaw na ta. Sige rin. Hasmag rin, kung gabang giti ka. Uy! Pagmata. Naunsa ba manungga man hinuon? Unsa man ba de? Kasamok ba? Mangadto na ta badi. Oh, mao ba? Yahak gaya na ako kamata eh. Sige. Kawan na nang usa. Kay mangadto na ta. Badi, ato na ta. Tagay pre. Ato pagkalatas tinai. May pangilim nun, dili pa mo biya ka, mo babae ron, dali ra kay mo biya. Badi, ato na ta. Ha? Sa kundam mo ba sakita sa kong aping gisagpa mo ba di? Nya. Kuso kay badi. O ba di? Bakit lang turun ako, puno giturun ako. Sige badi. Kay mangadto na ta. Ya, sama ba di? Ready na mo? Unsam gyud ba di? Nindot gyud siya ba di? Oo ba di? Nindot kayo na. Ha? Sigurado malingaw mo. Ako'y bahala ninyo. Sige badi. Mag-ilis kami. Sige ba di? Diarang mapaw. Nya muna lang ko nyo dito. Kay farmasito lang ko dito. Sige ba di? A few moments later. Badi, kung ano ang nasa mapa badi? Ang Marilisa Park. Buko ko na. Hindi ka pa mabasa. Wah, Marilisa Park. Tropa bungko eh. Tayo na yung pasano ah. Marami rin yung tapang. Tayo na tayo. Tanoy. Pangalan ko. Badi, Dali badi. Ang kita mapalayo pa. Ay, saan ka badi? Saan ka ba do? Agad ka mga. Nagkumot ka, ikaw lang. oo lang na sundo ng nasa mapa badi. Pero makagot na dito. Sige uy. Bayaran ko ng mapa. Teka. Tara. Saan ka? Ari na lang sa diri badi. Kanindot man sa diri. Daghang sa mga tips na siksik. Ari mo na diri. Dagang kay mga chicks diri. So, ay mo pagpadala ba dito? Panik na. Sos, ay mo padaan na badi. What to si Ajunato? Sige, good. Sayang, hindi na ako makauyam na ko. Isa lang ba di? Mo na ni ang nasa mapang hagdan. Sige ba diha? Sunda ko ninyo. Kita magbugo badi. Ato bang kita maglakaw? Bitaw ba di? Kuyaw kay tamadagman eh. Mabungi hinunta. Dali ra ko ba di? Kamu na lang dito ba di? Mang chicks na lang ko. Nakabigaon yun mo eh. Ano mo ba di? Uy, bali,
yung gaib. Inuwara mo na ako. Matay dugaya ko ninyo. Saman sa nimong mapa ay wa man klaro eh. Badi. Kamu nalay dayon dito badi. Jesus, nanawag man akong langga eh. Nga nay emergency. So, tudloan lang tamo asa mo dapit. So kani diri badi. Ari lang ka diri badi. So muliko mo diri kaning libon. Ari mo diri agi ha. Diri ha. Ha? Sige. So okay na. Okay badi. Sige, kamu lay lawas dito. O sige badi. Ha? Nindot ka na diya badi. Basta nindot kayo. Ako ipasalig. Tana ba di? Di lang kita magpalangay. Sige, tana. Wow! Kanindot sa Marabilia Ruins Building, badi. Wow! Uy, sama ka nindot diri ba di? Wow, it's a nice place. Ay, badi. Lubot pa ni. Uy! Naguna-una mo diha. Naguna-una ko rin meron mga gwapo. Uy! Papila pud mi eh. Oh, dali mo diri. Kamu na po picture. Uy, napunta mo niya! Picture ka klaro wala. Kulit siya matingali na. Ang ginong badi. Kabalong ba mo nga? Dili pwede mag-picture. Dili wapit. Ay badi. Dagan badi. Mga Skalawag, thank you kayo kay gumanyog lang ta mong video. So magpasalamat meron mga Skalawag sa nag-sponsor sa mga short. So shout out din ni Ate Rods Gabotero kang Kuya King Chris Hirona. Thank you kayo te Kuya sa inyong pag-sponsor na mo. So kinsa tong gusto mo avail mo palit diay sa ilang mga short og mga sinina no. So i-PM lang yun sila. So salamat po mi sa Gabotero family o sa Hirona family. So daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. So shoutout po din sa Lamog Terraces no. Shoutout din na sa first comment sa mong YouTube. So shoutout din sa Panio Biners, Chinchin Ilios, Paligos Family, Bimar Yamson, Karel Edchasos, Kent, kang Jana Albaro, kang Tricia Roylo, kang Janil Dabalos, din Shima Monterto, Kali Lismer Lamyon, kay Ray Culiao from Olivo. Shoutout din sa Team Lumboy sa Kasya. So shoutout po ni John Wesley Salubre. Shoutout sa Colongo Brothers Vines in Toledo, Cebu. Shoutout Lady Mahusay, Lovejoy Mungito, Remark Requiso, Janino Balbes, sa Mongoloid, Anajin Samson, Kayla K. Kuli, Claire Samson o kang Jerusalem Semblante. So, thank you kayo sa inyong suporta mga Skalawag. So, katong wala pa rin ka-subscribe, so please me subscribe and hit the campana bell para ma-update mo sa mga kabuang. So, taboy lang ka, Vines! It makes you